Dungog ra ko. Kinsay na ay mga inampingan din nga mga butang. Ito tanan no? Mga cellphone ay uban nato. Natay mga ganahan nga sanina, uban nato natay mga ganahan nga collection of shoes, bags. Kasi na yung mga Facebook accounts din nga inampingan kayo. Instagram accounts. Daghan kay tang mga butang sa kinabuhi nga giampingan na to no? Mga stuff ba? I want to challenge you. What if one day mawala ng tanan? What if mahack imong Facebook account? What if mawala imong shoes? Mawala imong phone? Ang contacts? Kabalo ba mo? Tanan! Aning kalibutan na? Now listen kids. Tanan aning kalibutan na mawala ra. Pero okay ra na. Kinay usa ka butang nga magpabilin. Nay usa ka butang nga magpabilin, and that's all that matters. Mauna ang gugma sa atong Papa sa langit. Can you all close your eyes and just think? Imagine. Kanang tinud-anay ba nga? Mawala man ang tanan. Okay ra, Lord? Because I have you and I know that I'm safe in you. Holy Spirit. We pray and we declare for a revelation of your love tonight, God. Embrace your children. Give us a revelation nang imong gugma ang tinud-anay nga gamater aning kalibutan. Wa na ilain. Hallelujah. Mahanaw ra, pero di ang iyang gugma, dili ang iyang gugma. Kay kining tanan lumalabay ug mahanaw ra, pero di ang iyang gugma, dili ang iyang gugma. Kay kining tanan lumalabay ug mahanaw ra, pero di ang iyang gugma, dili ang iyang gugma. Kay kining tanan lumalabay ug mahanaw ra, pero di ang iyang gugma, dili ang come on, every voice declare it. Kay kining tanan lumalabay ug
kamot nga nihulma sa tawo, maong kamuta ang gilansang sa krus alang sa akong kaluwasan. Karon pa ko, karon pa ko, ang magbubuhat maoy ni alagad sa iyang binuhat, mga kamot nga balaan ni hugas sa hugaw kong tiilan. Wala ko kasagang, di na ako masabtan o di na ako mapugnan. Kung dagat pa ang grasya, nangalumos na tang tanan. Sa iyang abaga, ang sala iyang gipasan, gilansang siya sa krus, tunga-tunga sa duha kakawatan. Pagkalapad, ang duha ka bukton, iyang gibukhad. Ang usa sa silangan, ang usa sa kasadpan, timaan nga kining duha, walay kinutuban. Kinsa may makaako pagsukod o pagtugkad, o kinsa man ako nga giingon ani man ko nimo pagtagad. Di na ako masabtan, di na ako matugkad, kining iyang dakong gugmang murag tira pasagad. Sa walay pagduha-duha, siya ni sugot nga ilansang ang duha niya kapalad. Palihog, pasabta ko mga hinashasan ug mga panggiitang mensahero, mga langit nung binuhat ug mga anghel nga nagkalayo. Kinsa man ang tawo o kinsa man ako nga gibundakan sa dakong grasya nga walay preno-preno, kaysa akong pagkahibalo, usa lamang ako katawo nga makasasala og tinunglo. Apan iya gihapon akong gihigugma, gikaluyan o gipangga, taas nga listahan kong sala, pinaagi sa iyong dugo, kini iyang gipapas o giwala. Ay, kalipay ang pagtugyan sa akong kaugalingon. Wala gayud ako magmahay sa kamot sa akong amahan. Gibuhat ako sama sa iyang dagway. Kay gikan sa yuta, iya akong gikuha. Miluhod siya ug mipatulo sa iyang mga luha, ug ako iyang gisugdan pagmasa ug hulma, nawong sa nawong, mata sa mata. Iya akong gihuypan sa makapabuhing gininhawa, ug sa pagbukas sa akong mga mata, malipayon niyang panagway ang una kong nakita, ug dayon siya mihunghong sa akong dalunggan. Sa tanan kong binuhat, ikaw maoy pinakaangayan. Mauni ang tingog sa ato ang amahan, ang nagmugna sa langit ug tanang kayutaan, tingog sa gugma nga kanunay kong madunggan. Ug sa iyang mga pulong dili ko gayud mapugnan ang pagdayig ug pagsibya sa iyang kamatuoran. Sa iyang pagkamaayo akong dughan murag mubuto. O amahan, ikaw ang kinabuhi ko. Ang imong gininhawa maoy akong gininhawa, imong nakita maoy akong nakita. Ang gikan kanimo ug para lang kanimo, gihulma mo ako sama sa perpekto mong dagway, ug sa imong mga mata kanako wala kay ikasaway. Gikan sa abog imo akong gipabarog, huyag kong mga bukton imong gihatagan og kusog. Diya sa imong mga dughan ako mo pauraray, ug sa imong mga bukton ako mo pahuway. Imong mga saad kanunay kong hinumduman, kay taas-taas pang dala ng ato ang lakwan. Ikaw ug ako sugod ug sukad pa sa sinugdanan. Ang akong kamatuoran, akong gigikanan, akong padulngan ug akong hangtod sa kahangturan. Kukti
ministry mahuman, pero dili ang iyang gugma. Ang youth camp mahuman, pero dili ang iyang gugma. Ang imong trabaho mahuman, pero dili ang iyang gugma. Ang atong kinabuhi aning kalibutana mahuman, pero dili ang iyang gugma. So karong kagabion, Ginoo, among i-focus ang among mga mata sa eternal nga butang. Ikaw, Jesus, ang takos tutukan, ang takos daygon, ug ang takos himayaon. Dili ang mga banda, dili ang simbang Bisaya, dili ang mga tao nga nadres atubangan. Bisag naamis elevated nga platform, pero mas taas pa nga platform ang naa ni Jesus karon. Thank you, God. Thank you, Lord. Kinsay nakasulay na diri ka na niabot ka sa point nga panglantaw nimo sa imong kaugalingon kay second choice na lang ka, or kanang feel nimo wala na kagi-value, or feel nimo kapoy na kayo sigig-siksik ang imong kaugalingon sa mga tao nga wala kagi-welcome, wala kagi-value. Kinsay nakasulay na diri nga niabot ka sa point sa imong life nga wa nakakaila mismo sa imong kaugalingon. Kamingon ka, di man tani ako, dili man ko ingon ani. Siguro ningon ang Bible ba? What you behold is what you become. Siguro nainana imong love life kay imong ginalantaw sige keep up K-drama. Ganahan ka mapareho imong love life K-drama. Gi-idol nimo si Daniel Padilla, sana all ingon anak magmahal. Gi-idol nimo ang ka-fighter ni Catherine Bernardo. Pero sila artista ra man na. Pag-abot nimo sa kwarto nga ikaw na lang usa, di nimo kinahanglang mag-inartista. Amen. Kung niabot na ka sa point nga nalimot na ka kung kinsa ka, naikanta si Lord nimo karon, nami kanta karon magpahinumdum nimo balik raglantaw sa cross. Kisay makakitaan ng cross, ngit-ngit na sa. Of course, ngit-ngit gud to kay tanan nimong sala na aman didto. Tanan nimong bati na aman didto. Munang mingon ko nimo, ayaw tan-awa imong kaugalingon nga bati ka, wa kay pulos, walay kahigugman nimo, ug wa kay bili. Kay sa dihang mulantaw ka sa cross, makita nimo kung kinsa ka. Himaya ang langit, nahimong gawas no ng kalibutan. Tao manunta ang nakasala, pero nganong Diyos ang nipaya. Mo ba nakita ang imong bili? Igsoon. Di ka kabayran og salapi, nawat agbahan di ang langit. Di ka na og kay iyak kang gipalit, lantaw sa krus
makita mo kung kinsa ka. Nahimo siyang tinumlo aron panalanginan ka. Ang iyang lawas gibunalan aron may kaayuhan. Tunok di kuruna aron magmalinawon ka. Diyos siya nga nagpagkatao aron mahimo kang anak sa Diyos. Lantaw sa krus makita ang iyang gugma, ug dawata ang iyang grasya. Lantaw sa krus makita mo kung kinsa ka. Nahimo siyang tinumlo aron panalanginan ka. Ang iyang lawas gibunalan aron may kaayuhan. Tunok di kuruna aron may kalinawon ka. Lantaw sa krus makita mo kung kinsa ka. Nahimo siyang tinumlo aron panalanginan ka. Ang iyang lawas gibunalan aron may kaayuhan. Tunok di kuruna aron magmalinawon ka. Lantaw sa sakit lantaw sa krus, sa kahadlok lantaw sa krus, sa kawagon lantaw sa krus, ug di na masaktan lantaw sa krus, sa kalipay lantaw sa krus, sa kalinaw lantaw sa krus, sa kagawasan lantaw sa krus, ug kadaugan lantaw ni Jesus. Sa kasakit lantaw sa krus, sa kahadlok lantaw sa krus, o pinamasaktan lantaw sa krus, sa kalipay lantaw sa krus, sa kalinaw lantaw sa krus, sa kagawasan lantaw sa krus, o kadaugan lantaw ni Jesus. Sa krus, makita mo kung kinsa ka. Nahimo siya tinumlo aron panalanginan ka. Ang iyang lawas gibunalan aron may kaayuhan. Tunok di kuruna aron magmalinawon ka. Lantaw sa krus, makita mo kung kinsa ka. Nahimo siya tinumlo aron panalanginan ka. Ang iyang lawas gibunalan aron may kaayuhan. Tunok di kuruna aron magmalinawon ka. Aron magmalinawon ka. Ang iyang lawas gibunalan aron may kaayuhan. Tunok di kuruna aron magmalinawon. Ang iyang lawas gibunalan
Basig na kay gipamati sa imong lawas ba? Sakit, o sakit sa kasing-kasing, o sa imong huna-huna, or anything nga imong na-feel sa imong palawas nga dili normal. Pwede nimong sultihan imong lawas, na siya. Ang iyang lawas kipunalan, tunog gikorona. Siguro wala na kay peace, ga-worry ka too much, ga-overthinking ka, na imong lawas. Ang iyang lawas aron may Wow. nuwadag himaya ang langit, nahimong gawas no ng kalibutan. Nami pangutanan ninyo karong kagabion. Tao man unta ang nakasala, pero nganong Diyos ang nibayan. Sa tanang nalayo nga anak, sa tanan nga na-fail, nga naadiri karon, nami mensahe para ninyo, di ka ni sa mong kasing-kasing. Invite mo na mo igsoon. Yumudagan, padusay ang dughan. 1, 2, 3, go! Banda, dunay lugar nga pangaragit sa imuha. Ngadiin way pagbuko, ug tawaton ka. Alit na
Kay nagulat ang imong amahan. Alin na ako yung ituugahan. Kung sa ilalong muli, di na sa iyong pilihan. Kay iyang luwan sa ng hilong ka na utang kaluluwa. Mahuli sa pagsimba. Now, nakadog na mo sa mong kanta. Ano yung song Adagan? Kay mo ni part na mo respond mo ni Lord. Mo ni chance na mo balik mo kanta sa imong Papa nga nasa langit. Sundaran ninyo mo kanta. Dili na ko mapugan na mo awit din mo. Dili na ko Dili na ko mapugan kining gibati. Dili na ko mapugan kining gibati. Dili na ko mapugan na mo sayaw ni mo. Dili na ko Bisa dawan na kayo mo di ka pa mo sayang. Dili na ko mapugan kining gibati. Dili na ko mapugan kining gibati. Magkahudyak kas kalipay kay mo uli na ko. Magkahudyak kas kalipay kay mo uli na ko. Magkahudyak kas kalipay kay mo uli na ko. Magkahudyak kas kalipay. Hey, hey, hey! Magkahudyak kas kalipay kay mo uli na ko. Magkahudyak kas kalipay kay mo uli na ko. Magkahudyak kas kalipay kay mo uli na ko. Sister, if any chance nga gi-invite ka diri karon sa imong amigo, nakadungog ka ni decide ka nga, Lord, balik ko nimo Lord be. Mayon ko nimo nga welcome home. Welcome home. Here we go.